Mao nang gihimo sa mga Sabadista ta. Paminawa ko niya naon sa pagkahitabuan nga kining 10 commandments na himong Saturday nila. Ane. Mubasa silang bersikulo. Basahon sa nga bersikulo ha. Ako ni balikon para magsabot mo. Magtrabaho ka mo sulod sa unong kaadlaw. Apan sa ikapito mao ang adlaw igpapahulay. Pag human nilang basa ini, tanaw na sila kalendaryo. Uy, ikapito man na yan sa turne. Ibiyaan nilang Bible. Binitsong kalendaryo sa mga Nag-ingon ba ang natong nabasa? Magtrabaho ka mo sa unong kaadlaw apan sa ikapitong adlaw sa kalendaryo sa semana. Ngayon wala. Yan ang mga kalendaryo, ngayon din eh. Kitang magkatoliko, ilat ang tumutumuan na nagdugang-dugang sa Bible. Ngano mo direct man ka kalendaryo, nawa man mag-ingon ang mabasa nga magtrabaho ka sa unong kaadlaw. Mupahulay ka sa ikapitong adlaw sa semana sa kalendaryo. Wa man mag-ingon din eh. Kanong nitid sa mga kalendaryo sa pagano. Lami kasabaan mo sa balista ba? Wa mag-ingon ang Bible. Ang konteksto din sa Bible nga ang ikapitong adlaw di na moabot kung may 6 days, 6 working days. Sa ato pa, mo start sa working days. At siya ka mo abot sa ikapito. Ang pangutana, unsa man ang working days, i-contextualize nato ang balaod. Kay wa man mag-ingon din he, nga ikapitong adlaw sa semana sa kalendaryo. Wa man nag-ingon. Kamu na may nagbutbuot sa Sabadista. Pagbasa, dito kalendaryo sa pagano. Inyong gipunan ang balaod sa Bible. Ang giingon sa Bible, trabaho ang unong adlaw. Kuman sa imong 6 days working, maupalay kapito. Ang pagutana, kanos aman ito sa trabaho? Kanos aman mag-start ang working day? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ang 6 working days mag-start sa Lunes. Mahuman sa Sabado, kung sa may kapito. Kumito, kumito. Kita ang nakatuman kung atong i-contextualize ang balaod sa Ginoo. Nasayo ang mga Sabadista kay wa mag-ingon ang Bible na magpahulay mo sa ikapitong adlaw sa semana sa kalendaryo. Sila ra nagbutbuot kapag humagbasa mutanaw tayo kalendaryo sa pagano. Nakita ako sahan, nakita ko no ang nagbasa sa pagano. Nga sila man ang nagbasa pigan.